So what's up guys, no? Maayong adlaw niyo tanan. Labi na sa mga taong hilig og Bisayang musika. Kaya no, nanapunta karon sa lain nga video na sad. Atong hisgutan ang 5 kakantang Bisaya. Atong paminaw og balik. Na part na sa atong mga kagahapon, no? So guys, adin na to magdugay, so ato na lang gid ning dalion. Sari na ta sa ika-5 nga kanta. Mao din ang kantang Ikaw Lang Gihapon by Kabubo. Idol po ko ni. Una. So atong paminahon din ang bandang Kabubo sa ilang kantang Ikaw Lang Gihapon. Para ni sa mga babaeng sa mga lalaking nag-asa gyapon. Peace all. Let's go. Ang bandang Kabubo sa ilang kantang Ikaw Lang Gihapon. So tindot kay lyrics no. Ikaw lang gihapon ang nanagiyaning dugan. Yung mga na. Yan na ko sa kalaki mo. Siya gyud gihapon ang iyang gimahal. Siya gyud tag iya gyud pong ex ang tag-iya sa iyang dugan. Tindot ta kantahan. So makana ka mga lisod may gugma. Gudog tinodan na kasi sa katao, no? So guys, aray na punta sa ika top 4 nato na kantang Bisaya. Ang title na guys is Ayaw Palabi by Canteen. So, kuyog nga sa bandang Canteen. So guys, atong paminaw ng bandang Canteen di sa ilang kantang Ayaw Palabi para ni sa mga babaeng kabaw na mo. Sabtang lyrics, sabtang kanta. Let's go! May utlanan, di tanang kasakit akong antuson. Bisan pagsagugma mo ako ulipon. Apanayaw kalimti nga ko pamahigti. Plano pa lang nga ikaw akong pakaslan. Dili ako mahaylo sa imo pagngisi-ngisi. Basin unya akong mapulan. Ayaw palabiday kay uyab rata. Basin yag mabiyaan kang mag-inusara. Ayaw palabiday sa mga sugong mo. Kay doon na po ako'y kaugalingon. Gusto
So guys, mao na to ang bandang Kantin sa ilang kantang Ayaw Palabi. Kung namilaw mo guys sa lyrics sa to, yung imagine, yung ginauna, pagpasa inyo, Halos mo tingog Tsaka, mong no? singhagan. So makanaw ba nga, Ayaw Palabi day, kay Kuya Pagani, dili ko na kayo magabusan, kay what akabaw sa ugma-ugma maabot. Ang mo siguro, ang martir siguro nga, message ba, ang martir na lalaki nga diba? Martir kayong lalaki, kuya pa sila niya. Basta siguro yung abusado kaya. Sis! Give it up, guys. Both sides ng face nila, yung mga high face. Dili ko guys hater. So, kuhan. Ano dyan, ang message lang dyan sa kanta, mga kanang makaingon tayo. Siya, nagmahal sa kababae niya, kasi pilingan niya sa orang Rosea, kuya pa sila. Naman to, marag na kanuna siya, ayaw palabi rin eh. Yung bata, kasi mabiyaan, ilang nag-usawa. Mga lagi ng, ayaw dyan mo lagi pag-abusan. Dapat pero ang square daw sa relasyon. No? So sige guys, ari na punta sa atong ikatulo ka kantang Bisaya. Ang title ni guys is Itoy Itoy. Iyo kayo. Itoy Itoy, dili dog ha. Gikan kani sa bandang Pailom. Idol kanta, so naghanag kanta ni Pailom. So ato paminaw ng bandang Pailom sa ilang kantang Itoy Itoy. Let's go. Sige lang dapat walay istoryahay, walay laing nabuhat. Sige lang pasiplatay, magsiki ug smile, bisag walay angay. Problema karon unsaon ang pagsiyugay. Bisag hay So guys, mao na dito ang bandang ito, Pailom. Sa ilang kantang ito. Sus, makainumdum ko sa una na guys. Katong nag-inom isang kauban ako sa una sa mga religious group. So, medyo na malikayan sa usa ka grupo na among din na siya ingnon taron nga magkagusto ka sa kauban ng mga grupo ba, no? Nya, naato to siya nga naobserbahan ako pa nga ibo guys yung sa ka babae niya, amo lang sa gitupo-tupo niya. Di gyud siya kasulti. Sa babae ba? Samtang kakuy-kuyog mi sa meeting, meeting nga ng lugaran. So grupo na mo sa simbahan ba? Kay Saan sa baya ko noon na dili baya ko yung Diyos niya. Butan sa baya ko. No? So, kauban na to doon na niya. Mo to, sige amo sa sugsungugun, di gyud siya kasulti. Mura siya torpe ba? Mo nang bagay amo siyang kada jam-jam no, amo gyud siya ako siyang tukaran niya. Kabaw mo kong gitar. Mo na ko takaw na ko. Sige lang tapad walay istoryahay, walay laing mabuhat, sige lang pasiplatay. Ano siya kung makainom lang tabian kayo. No? Tabian kayo. Ari na mo gawas ang tinuod nga batasan if makainom ba. So kamo guys makarelate yun mo ana, labi na sa mga lalaking torpe. So nagabo sa inom. Isog ba binano? Oh. Sulti ko karon. Ako sulti akong ibati. Ay. Dito guys, mga to, grabe. Kung shoutout ko rin mo ba kung tanaw mo ko gani sa akong video. Guys, bye, peace, bye. Peace. Patalaog. So guys, ari na punta sa sa ikapat na tong kantang Bisaya. Agikan kini sa bandang Absolute Failure. Ang ilang kanta, Napakyas. Ang doha ka kaning mga banda kay Labri Taganaga puli sila, Taganaga. Anay, naday usa taga Manila ni sa una kanang membro nila.
So, shoutout ko ninyo. Yung vokalista niyo sa akong kumpare. Mga OG, yun yun, may picture. Peace pre. So, ako nang yun nagikuhan pre. Idol ko ni kanta kay magkarelate masaguan ni. Kami sigurong barkada hatanan. So, ato rin paminaw ng bandang Absolute Failure sa ilang kantang Napakyas. Let's go! Woohoo! Panagway ang imong mga mata, murag biton sa kalangitan, ang imong katahon sa magkahayag sa buwan. Aban ko sobra dito sa tanaw, kay siinday nga akong gihandong na naman di ay siya'y uyab. Pagkaloy ko ngayon, piling magkasagugma, kaya'y babae akong nagustuhan. Pagkaloy ko ngayon, piling magkasagugma, kaya'y babae akong nagustuhan. Na di ay tagayan, na di ay tagayan. So guys, mga tanong, ang bandang Absolute Failure sa ilang kantang Napakyas. So kung naminaw, kung di mo guys, kung nabilin mo kay atong duration diri ka kuhaan man good is dili na to i-follow, pa-play ang pasaka rin mo kanta. So ano mo minaw guys, sa mo sa YouTube sa mga title o sa banda atong gameplay diri sa Odre atos higuro ta recall kung comment og share sa atong mga kaagi sa ano ini no yung mga yana ko ang composer to nga yana si shoutout ko mo bay kung nagran om gani pare pre musik na kanda ba nga pagaluoy ko gayon perming pakyas sa bunma. Kaya ang akong babae nga nagustuhan na natin siya uyab. So maganda ka ba? Bisod din may gugma ano sa taong sa babae nga nanay uyab. So maganda ka ba? Uy, naunhan ko. Uy, luyan ako eh. Pero at least may gugma ka. Dili ka bagtong kasing-kasing. Di ba? So, mo na siya guys. Mo na ako na itong nangyayin ba? Yan siya, pagkaluoy ko gayon. Pero may pakyas sa gugma. So ako guys, honestly, walay laki nga walay lalaki nga wala na bastard. Okay siya. Ay kung ina majority ninyo kasi mga lalak guys nanguya magkakay dito susugot. No? Takpo kayo mga nan na ba? So guys, nan-ari na punta sa atong top 1 nga karon nga videos. Top 1 song video na to, ano? Song video. So, arin na to sa top 1 na to. Is mo na isang ang bandang Smooth Fraction sa ilang kantang Alsa. So, sa inyo will ganahan mo Alsa. Alsa. Kasi sa ganahan mo pagkakot sa lamang. So, mo na itong mga team song, no? Kasi ito hilig kong macho diya nga tao. So, itong paminaw ng Smooth Fraction sa ilang kantang Alsa. Nindot kini makasayo tayo. Simura ni siya lati. May pagka ng joke, may pagkalati kasi o kana ang tuno niya. Alsa. Mexican dia guys. Sige ato paminahon. Ang bandang Smooth Fraction, let's go. Sa iyang tenor pinadahan siya, Maling kamot siya, subay sa programa, malambantay sa asawa, basin sa iyang tenor mahilog siya. So guys, mo ito no ang bandang Smooth Fraction sa ilang kantang
Alsa, alsa. Kinsa to hilig mag-barbell ya, mag-dumbbell. Ikaw ko yung mga nino. Pag ako lawas, parang bibiyaan sa chase ba? Ako, wala ko mga andoy na mudak ko akong lawas eh. I'm proud to be daot para dili pug at talong lawas. Proud ko nga daot. Sexy. Sexy mo magalikod ko maram sa kong chicks. Taas man. Saksi kay lawas man. Proud kay kong daot. So guys, ang meaning na to, nindot siya ba nakamulay bala sabot o mga bandit kuan. Kan sabi kanta kay sa kong sabot mong god is mara siya nahadlok mga biyaan sa iyang partner o nabiyaan sa iyang partner mo na labayo niya Granada ang katong kuan. Labayo niya katong gym. No? Labayo niya gym sa alsa. So makanda ka sa kanta nindot yung pagkakumpos kay mura makakuan ba. Maka dirty minded yung kanta nga pero makasayaw ka, di ba? No? So guys, man na tong video ko. So man na tong dapuan. So balik ko sa daghang salamat sa mga taong mitanaw, ng suporta, ni like sa akong video, o ni comment. Salamat. Sa sunod na po guys, sa sunod nga video, hopefully nga may lawas yung tanan, safe lang yung tanan. Labi na sa pagitabo karon. So stay home lang yung termi.